Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Karong adlaw mao ang ikanapulog unom nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kon pamalandongon nato ang mga panghitabo sa kalibutan, og mismo dinhi sa atong palibot, diin anaa ang inhustisya, panagbingkil, pagdumot, ug uban pang mga buhat nga makapawala kanato sa pagpailob. Kung kita pa ang mahimutang sa lugar sa Ginoo, huwag tangon nato ang tanang dautan, aron kining maong kalibutan, mahimong usa kadapit, nga malinawon og maayong puy-an. Tingali nalimot kita nga ang Dios mapailubon, og dili niya ipamugos ang iyang kabubuton, pinaagi sa kusog, apan pinaagi sa iyang malumong pagdapit kanato, sa hinay-hinay nga pagtubo diha sa gugma. Tingali nalimot kita nga ang Dios mapailubon ug dili niya ipamugos ang iyang kabubuton, pinaagi sa kusog, apan pinaagi sa iyang malumong pagdapit kanato, sa hinay-hinay nga pagtubo diha sa gugma. Ang Espiritu Santo magtabang kanato diha sa atong mga kahuyang. Busa sulod ning Santos nga Eucharistia, atong ihalad ang kasing-kasing nga mapailubon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan nga biktima sa mga kalamidad o gubat, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan nga OFW o persons deprived of liberty, ang mga intensyon nga ana sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, dayon kita sa atong misa alang sa ikanapulog-unom o ika-16 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Domingo na pod, tigom na pod ta, pasalamat sa Dios sa grasya ang ato nadawat. Labi na kamong naas sa inyong balay, naas mga hospital, gani kamong naas bilangguan. Abisan ba sa inyong kahimtang, ato gyapong i-recognize nga naay Ginoo nga naghatag nag-uban kanato. Special observant natong yampo atong pamilya, ang mga tawo nga nanginhalan sa pag-ampo ug ang mga nangamatay natong mga minahal. Bana sa natong pag-ampo ang mga madres sa Daughters of St. Paul ug ang Pauline Ministry, especially nilang special apostolate alang sa pagpukayanap sa Ebanghelyo pinagi sa mass media. Karon ato hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa paghalad ning santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sama
Magampo kita. O Ginoo, kaluyi ang imong katawhan. Udugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios ang imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo may katahap sa kahimpit sa imong gahom. Ug gisilutan mo si bisan kinsa nga naibalo sa imong gahom. Apan nangahal sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay himpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluyon nga maghuhukom. Makabuhat ka unta, bisan unsa batok ka namo, sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan, inay ni ana, gimandoan mo hinuon kami sa dakong pagpailo. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan. Ngang usa ka tawo nga matarong, kinahanglang usab nga maluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Maayo ikaw ug mapasayloon. Ikaw, Ginoo, maayo ug mapasayloon. Puno sa kaluoy, alang sa tanan nga nagasangpit kanimo. Patalinghugi o Ginoo ang akong pag-ampo, ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Gibuhat mo aputok mo simba kanimo o Ginoo, ug magimaya sa imong ngalan. Kaya lang dun ka man ug naghimo ka og katingalang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Diyos. Maayo ikaw ug mapasayloon.
ikaw Ginoo, mao'y usa ka Dios nga maluluy-on ug mahigugmaon. Dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug makamatin-umanon. Lingi ako ug kaluy ako, ihatag ang imong kusog ngadto sa imong mga sulugoon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasay luon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasay luon. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu. Kay wala kita masayod unsaon nato pagampo. Ang espiritu mismo mga liyupo sa Dios alang kanato. Uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay, ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tawo, nasayod unsay gihunahuna sa espiritu. Kay ang espiritu mga liyupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ka gabi ni ana samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto ug bisabod og liso sa mga sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nagtubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pamailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa dag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan kining mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kaingon kura unya ang mga ngani. Ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan ang tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Kaninyong tanan, ang uban pinagi ng TV Mass, o kaninyong nga naadinhin, mga sakop sa Crusaders of the Holy Face, of course, sa katong choir gikan sa CFC Minglanilla. Maayong adlaw Domingo na tong tanan. Mga igsuon, siguro makarelate gyud ta niini nga hapit kada adlaw, basa tag newspaper, nya karon modern naman, every time we open our Facebook or social media account, di gid na masipyat nga mogawas sa atong thread ang mga di kaayo maayong balita. Snatching, logos, patay, tulis, murabag mauni kabahin sa atong kape o pamainit matag buntag. Mamainit unta pero muinit atong tungod ani mga balita. Plus sa ato pag yung kinabuhi nga usahay murabag sige tag tinarong, sige tag binutan, pero marabag, wa may laing mo abot, puros man kamalasan. Makapangutan na ta, unsa magining kinabuhia, unsa magining kalibutana. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon, naghisgot na pud og laing sambingay. Dinhi gihulagway ni Jesus, gadunay mga binhi nga gitanom sa maayong magpupugas. Apan kalit lang, dunay di maayong tao, nga nisabwag usab og laing binhi nga sagbot, nga nagdungag tubo ang maing binhi ug ang sagbot nga nakapa minus sa bili sa sagbot sa binhi nga nahimong trigo. Mga igsoon sa may pasabot ni ining tanan. Una, this is an image of the world that we live. That indeed ang atong Ginoo gipahinumduman kita nga yes, maayo ang kalibutan, maayo ang atong kinabuhi, yet it coexists with the other side. Dunay maayo, apan di gyud malimod, naagyoy dautan. Muna nga, magsigigitag pangitag kaayuhan, pero usahay mo patig babaw gyud ang dautan. Dunay Ginoo, apan naagyoy nagpadayong existence sa yawa. Una pahinumdom gyud din nato. Labi na kaming mga apisigulpos kami, bagong tubo. No? Karon ba yung panahon na daghan sa mga tao di na mo tuog yawa. Kay lagi buhat na simbahan. Buhat na sa mga kuan. Kay labi na we put emphasis so much on ourselves mga individualistic kaita. Ako maning gusto. Ako maning ganahan mong kuani magbuot day ka. To the point nga ma-justify na hinuon ang iyang gibuhat nga bisag dili maayo, dili sakto. Because this is what I feel, this is what I think. And you have no right to tell me what to do because this is me. Diba? Individualistic na kaita. To the point nga di na ta kakitag dautan, di na ta kakitag yawa kay mga tawragog ko. Mga igsuon, dunay dautan, dunay yawa. Napagani kaning mga krimen, no? Gaaway, tinunggabay. Unyag madakpan na gani ang suspitsado, magpabuang-buang layon. Moingon day na, adi ni mapriso kay kuan. Diba? Daghan na to once again, we eradicate the presence of the evil one kay lagi, mao man ni ako. But lo and behold, ipahinumduman kita nga dunay dautan, dunay yawa, nga up until now, bisag galingkod mo diha, mubati gay mugduka, mao na ang yawa. Ha? Ya karon ba yung mga panahon na? Di ba sa una, gitudloan ta nga ang mga yawa, batignaw. Sungayan, ikugan, ana. Pero karon, ang mga yawa, nagkagwapa. May day mga pari. Seryoso kami sa pagkapari. Yan ay mo aging gwapa kayo. Ang guba. Kamu ba nag-asawa, di ba? Gusto sige, matintal mo mga laksot diha. Matintal gitag mga nindot pas inyong kauban. Di ba? Kaning mga gidili natong pagkaon.
Ina kas doktor ayaw ning baboy ani. Kaon di ka ginamos. Adto gikas mga lami apan gidili. Diba? Ang yawa karong panahon na mao na tong gusto. Mao na tong gipangita. There are times we say, wa na may yawa. Pero in the end, sa katapusan, kita ra gid ay maalaot. Apil pa ang imong mga minahal. Hence, unang pahinumdom nato, if there is that existence of the evil one, be careful, be cautious. Because not all that you think, that you feel, and that you see as good is actually good or godly. They may just appear to be good to you karon, but in the end, maora na'y mo alaot nimo, maora na'y makaguba nimo ug sa imong mga minahal. Existence of the evil one. Apan nagpasabot ba kini nga kita mahuyang na lang gyud? Mura bag magpapildi na lang gyud? Nakoy nabasahan nga nindot kaayong pahinumdom natong tanan. Evil triumph when good men do nothing. Again, evil triumph when good men do nothing. Magmadaogon ang dautan kung kita muundang sa pagbuhat og maayo. Diba? Kay kasagaran ba yan naroon? Ay, pasagdi lang ko na, ilahan po ng kinabuhi. Yan, epekto biya po ni sa relasyon sa mga anak o mga ginikanan. Ay, dagko, labitaw na. Ibaw na nas gibuhat. Di ba? We have become so tolerant to the point nga nagpataka na lang tagbuhat, nagpataka na lang taghuna-huna, nagpataka na lang tagdesisyon sa kinabuhi, and we stop doing good. We stop leading someone to do good. That's why, mas na-emphasize na hinon ang dautan karong panahon na kay we stop emphasizing what is good and godly. Mga igsuon, mao ni ang ato sang pahinumdom. Di nato tugutan pod, mas tubo pa ang mga sagbot kaysa trigo. Evil triumph when good men stop doing good. Or when good men do nothing. Mao ni pahinumdom po natong tanan. Yes, there is the presence, constant tension between evil and the good ones. Yet the challenge is we capitalize, emphasize on the goodness of each one. Mao po ni pahinumdom sa mga nas piniriso, magmisahan bi ako ninyo sa mga prison sa Sugbo. Ako ginang giingon pahinumdom ninyo every time magmisa ko nila, no? Nga naatod mo dinhi, pero di po ni nagpasabot kamoy pinakamasasa, makasasa sa tibok kalibutan. Ayaw po daing nga murabagwa ni ayong kinabuhia. Bisag uban ninyo nahimong kriminal, na gibuhat nga di maayo, di po na pasabot nga di na gid mo maayo. There's still that goodness in your heart and your being. Mo po ni sa atong relasyon sa usag-usa. Kana inyo atong gipanglibak. Kana atong wa na to gustong mga tao. Bisan tod mao na tong tan-aw nila, pero nabi nagpabiling gamay sa ilang kinabuhi. Napod na sila'y gamay. Mao po na atong pakadak-an. Kaya atong pakadak-an ang mga dautan o di maayo, amo na. Mulungtad ang di maayo kaysa maayo. Dili sayon. Apang natong ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo, nindot kaayo. Matud pa, sa samang pagkaagi, diha sa tong kahuyang, ang Espiritu Santo mao'y mulig-o natong tanan. Yes, karong panahon na, kumusulti kag maayo, killjoy ka. Kumusulti kag tinuod, ikaw na'y bakakon. Murabag nalubong na gyud ang kaayuhan o maayo karong panahon na. And yet, matud pa sa kaduhang pagbasa, ang Espiritu Santo mo'y mulig-on kanato diha sa tong kahuyang. Diha nga mainsultuhan kita, diha nga murag i-take for granted ta, diha nga murag wa ta mo exist para nila. Ang Espiritu Santo
mo'y mopahimutang sa tanan. Mga igsuon, evil triumph when good men and women do nothing. Yes, naiyawa. Gamping ta. Kung nga di po ta masig pamalikas og yawa-yawa. Okay, the more we say those words, the more we call on Him. Kamuanis itong kinabuhi. Sa mga panahon nga morabag maglisod ta, ang Espiritu Santo may mulig-on ka nato. Atol pabitaw sa kanta nga kanunay na akong pamalandungan every time morabag mabalaka ko, kay naunsar ning kinabuhi kaning kanta nga, do not let your hearts be troubled. Do not be afraid. Yang chorus ana, it goes, and I need you till the end of your days. And I need you. Have faith that I hold you even when you let go. And I love you, you must know. I am here, I am ever with you. Kung feeling nato, dias tong pamilya, kita na lang minahabilin nga nagbuhat og maayo. Kung feeling ninyo, dias inyong barkada, ikaw na lang murag nabuhat o nituog maayo, di ta madag kabalaka, dayon gihapon ta. Because once again, evil triumph when we, as good men and women, stop doing good. In the end, bisan pa maggamay rata, bisan pa magnagkawa ta, magmadaugon gihapon ang Diyos nung kaayo o kinabuhi. Amen? Kung pakpakan ng Diyos, mga igsoon. Ug karon atong ipadangat ang atong pagtuo tubangan sa Dios moingon kita. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak natong bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, pisakit at sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, si katulog ka adlaw na banhaw, gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Karon mga igsuon ipadangat ta ang atong mga pag-ampo tubangan sa Dios ug atong Amahan. Sa matag pag-ampo moingon kita, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakat-on sa tiningog nga pagpamuhat sa ingon, makabot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hustisya. Mag-ampo kita. Dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi, na puno sa kasamok, sa kahadlok, ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Mag-ampo kita. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug sa kaupayan sa gugma ni Kristo. Mag-ampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios.
mag-ampo kita. Amahan dunggang among tanan. Ayon sa hilom ipadangat ang atong mga pag-ampo. Langito na amahan, salamat ining higayon nga kami makahatag, makadangat sa pag-ampo diha kanimo. Apan nangayo kami nataliwan ining mga dautan nga kanunay nagpaubos, nagbira ka namo sa pagbaduol kanimo. Naot paunta sa kanunay ug sa katapusan bisan paman sa mong kapakyasan magmadaugon ang imong kaayo. Kanunay masinati namong imong grasya ug kusog. Uban ni Kristo, imong anak ug among Ginoo. Amen. Manindog kita ug mag-ampo aron nangako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ning hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay gusto nang dapit pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Sa iyang pagkabanhaw, bihatag si kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Pipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Higinimo akong lawas ngitugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, kuha siya sa kalis. Umipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himua kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ganung simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon among Santo Papa, ni Alberto mga Subispo, kaming tanan imo mga pari, mga relihiyoso, brothers, fathers, ug mga madre, mga seminarista, ug kining katawhan nga imong gipundok sa imong tubangan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles tanan mga santos, ni Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daygon, amoy kang himayaon, pinagi ni Jesucristo nga imong bugtong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magiusa kita sa mga pag-ampo karon at ubangan sa tuwang langit noong Amahan. Maria,
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa zala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, ingon ka si mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoong among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kalikayan, naagit tayo mga conflict, kasungian, every now and then, kay lain magitag batasan. Pero, at the end of the day, dili unta nato pakadakan ang mga di maayo, labi nang makadaot sa uban. At yung pakadakan ang kalinaw nga mo gigustos Ginoo. Ato niya pakita sa matag usa, diya sa pagambitay sa kalinaw gugma. Peace be with you. Kalinaw magaling kundaran. Mga igsuon, mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang tuburan sa tanang kaayo ug ang pagka-Dios nun. Taliwa sa mga dautan nga nahitabo sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Uamahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamog bag-ong kadasig. Ingon man magdala unta kanamog bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato yan po karon ang mga masakiton, lawas ug kalag nas ilang balay, nas ospital, bisan asa nga layo sa mga balay alampuanan. Magampo kita. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakit. Dungga ang among pag-ampo, nga among gihalad alang sa tanang mga masakiton nga nag-uban kanamo ning santos nga misa. Nas ospital, nas ilang balay, nas mga bilangguan, o nas mga lagyo nga lugar, nga wa gid tayo lugar katambalan. Hinaot nga sila nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila or mahimong santos, ngang ilang kasakit nahiusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, imong anak nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Salamat inyong tanan sa inyong pag-uban. Labi na ito mga prayer group, ang Holy Face ikan sa Mactan Parish. Itong choir nga mo ang CFC, gigikas sa Minglanilla. Of course, ang itong mga crew, ang mga madre na to sa Daughters of St. Paul. Pakpak sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sahin natay tendency nga makabasag itag mga di maayong balita, yung mga gipatay, logos, maingon nita, kanusap pa na sila mga matay. Ginoo, sunugan na sila. No? Makaranta. Masabtan kay lagot yata. Pero, di makatabang. Nya, mga libakon gayta, aw, baos po taglibak. Utro po na siya. So, mga bati o dautan nga itong nadawat, mulungtad gina, kundi na ito na hunungon. Mga igsuon, yes, there is the presence of the devil and the evil one. Pero ang hagit na to, di taon na to siya pasikaton. Di na to siya padugayon. Atong paundangon. Dias pagbuhat og maayo og Diyos nun. Evil triumph when we as good men and women stop doing good and godly. Matod pa bitaw sa Espanyol, amor con amor se paga. Love begets love. Naot paunta, aron sa katapusan, ang kaayo magbadaogon. Dinhi ka nato. Manalangin ka ninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dado na to, ug ipaambit ang kaayo ni Kristo.